Maing buntag o maing udto, maing gabi. Niya na po kita sa itong channel sa project site ni Engineer Dio Lubo diri sa Mangugpo West, Ganti Road, Tagum City. Gipanagiyahan sa building resident ni Sheila Dorado. Atong i-update karon ang bagong ogulahing nabuhat diri sa iyahang building karong adlaw. At iya kita karon diri sa sulod kung unsa nay kalahian sa pag sa mga ang ilang agi sa last natong pag video o gantog karon nata interviewon sa isa ka leader diri o leadman sa maong building si Sir Tas. May buntag Sir. Uy, may buntag sad. Kining mag-atop na gid siguro ta karon kay murag lahi naman tong atong last nga gi murag lahi naman ni sa pag-anhin nato sa una. Nakita na to murag wa pa man toy traces karon na naman ni. Tata ini nakita sa tata. Pag to last week ako giingon nga nakita to nga last week, joy lang to. Sulod sa 5 days, mo na mo trabaho sulod sa 5 days. Ika 1 week ron, ika 6 days na mo nga adlaw ron. Karon na magsugod may pundig atop. Mao di ay. Ready na din ni mga pila ka adlaw ni mga humang atop Sir Tas. Karon na wag kini nga side. Amo gini tapalan ron. Amo ni tao ning kulurop.